Okay, maayong adlaw mga binati o minahal kong matalnon. Today is Tuesday niya October 11, 2023. Iko live dire sa Municipality of Matalom niya. Ako nagauhag sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Unya sa katupong Musuris Matalom Boulevard, welcome ang tanan ngadto. Pwede tang makapalit og mga beer, red horse, mga chicheria, mga mani. Welcome sa katong dunay payong ug madtong Matalom Boulevard ya dunay payong nga naninda ngadto. Ako guys. Okay, ako manghinaot nga mosuporta mo sa awang advokasya nga pagpadaghan sa mga negosyante ug pagpabibo sa lungsod sa Matalom Boulevard. Ako nagahangyo sa taga Matalom nga please support sa awang advocacy nga mudaghan ang mga negosyante. Please tapang ko nga ma-realize ni. Okay, niya murag correct murag ko kung sa posisyon nanginahanglan jud guys o mga negosyante ang lungsod sa Matalom niya. Okay guys, magtrabaho ta guys. Iko pipi andam matabang sa ekonomiya o sa katawan sa lungsod sa Matalom. Murag correct murag bugo sa posisyon. Tinuod bitaw guys, ako naghangyo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ako nagahangyo nga mosanong ang mga negosyante nga mo put up og negosyo diri sa lungsod. Okay. Yes, mo. Ubo guys, kaya na itong uwan do guys. Ay, ginaba. Ilay mo uwan kalat to guys, baka manindaw niya. Uwan.